Gihimakak ni Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon nga nakakwarta siya gikan sa Priority Development Assistance Fund kun PDAF nga gipaagi sa National Agribusiness Corporation kun NABCOR dihang kongresista pa siya. Nalakip si Malanyaon sa giingong 300 million pesos nga anomalya sa PDAF ug nakakuha og 2 million pesos nga kickback. Laing unom ka kongresista ang giingong nakadawat sa og tag 2 million pesos, samtang 5 ka kongresista nakadawat og tagsa ka milyon ka pesos. Sa iyang pamahayag, giklaro ni Governor Malanyaon nga wala siya kaila kaniadto sa NABCOR o wala sab niya ipaagi sa ahensya ang iyang PDAF. Ang mechanical dryer gihatag ngadto sa grupo sa mag-uuma, ang barangay San Isidro Irrigators, apan gibalhin kini ngadto sa barangay Taytayan Irrigators. Ang duha ka barangay nahimutang sa lungsod sa Katiil, Davao Oriental.